Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga luhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. In Deuteronomy 11:26-28, "See, today I am letting you choose a blessing or a curse. You will be blessed if you obey the commands of the Lord your God that I am giving you today. But you will be cursed if you disobey the commands of the Lord your God. So do not disobey the commands I am giving you today, and do not worship other gods you do not know." 1 Samuel 15:22, "But Samuel answered, What pleases the Lord more, burnt offerings and sacrifices, or obedience to his voice? It is better to obey than to sacrifice. It is better to listen to God than to offer the fat of sheep." Jeremiah 7:23, "I also gave them this command, Obey me, and I will be your God, and you will be my people. Do all that I command, so that good things will happen to you." Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, sa maslandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nakanayon sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Now, alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Karon mag-ampot ta sa hilom. Balaan na mong Dios, nagapasalamat kami kanimo ninilano sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo kay gayunan nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat nining kinabuhi nga imong pangilugwayan bani kami karon. Pasabta o patinawi kami sa imong kamatuoran, ining doktrina nga among gitunan karon. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Welcome everyone, our subscribers, our friends, our fellow believers. Now, by the way, padayon kita karon bisan pa og murag mag-aup-aup ni atong tingog. Sakpan man tanining panahon nga matugnaw na og di man kalikayan nining atong lawas nga madunot pa man kini. Well,
Niya pa man kita niining phase 2. Wa pa man tas phase 3 busa. Padayon kita niining atong spiritual momentum. Kagahapon o sa miyaging higayon atong gisgutan ang ika-napulo naman tingali itong bahin. O nag-ingon kining maong ika-napulong bahin. Ang kaluwasan may tabo sud lamang sa kagutlo. Ug yan ang gutloa, hatagan kita o kinabuhing dayon. Sa higayon, nga ang matag usa ka nato, mudisidir, okay? Nga nanginahanglan kitag usa ka manluluwas. Ug nga si Kristo mao ray bugtong matuod nga manluluwas. Ug nga siya namatay personally alang kanato. Yan ang higayon sa atong pagtuo, gidawat ta si Kristo, ingon nga atong personal nga manluluwas. Ang kaluwasan may tabo sud lamang sa usa ka gutlo, 1/60th of a second. Sa diha-diha, higayon ka na sa imong pagtuo. Now, nganong ingon man niya na paspas. Ang tubag niini, tungod kay si Jesucristo dito sa cross, mibuhat mas tanang buhat sa kaluwasan. Wala na'y butang na'y bilin, gawas lamang sa atong pagtuo. Sa diyang mutuo kita, dadon kita sa Dios ngadtos dayon na nga relasyon ngadto kaniya. Niyan ang usa ka yanong higayon sa pagtuo. Mubalhin gilayon kita gikan sa pagka matay spiritual ngadto na sa kinabuhing dayon. Ang Juan 5:24 kini nagasulti sa pagingon. Sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikas kamatayon ngadto sa kinabuhi. Now, hulagwaya lang kuno nga ang labing batid nga kusineros tibuok kalibutan andam alang kanimo dili katuoan nga lamian nga mga pagkaon. Now, dayon nimog sod ug tuod man ana-ana ang andam nga gibutang pagkaon alang kanimo. Ang matag kinaham mo nga pagkaon gipahiluna na sud sa bulawan nga plato, dinayan-dayanan pa og panapton nga plata o silver. Nang mupiyong kasi mong mga mata, aron imo yung ma-enjoy ang makalaway nga lami ang mga putahe. Ug dayon mo sa pagbuka, makugang ka sa pag una-una, nga ang matag usa kamayong pagkaandam nga hungit niini para ragyud nimo. Unya niya pa, wa kay gihimo sa pagtabang sa pag-andam sa maong mga putahe sa pagkaon. Apan diha na ang tanang mga putahe naghuwat kanimo. Gawas pagyud na libre kining tanan. It's all free for you. Ug sayod ka usab nga dili ka makahimo sa pag-andam niadtong klases mga pagkaon. Di man gani ka may bawo unsaon sa pagsugod sa pag-andam sa mong klases pagkaon. Sayod lang ka nga ang kusinero nagunahon nagmaayo kanimo aron iyag yung ikahatag diyan nimo ang iyang gasang gugma. Busa, musugod ka sa pagkaon o diha-diha, nahimo kang magsasalmot sa maong kumbira. You became a partaker of the banquet. Apan,
dili ka takos niini. But you don't deserve it. Sa in English pa. Dili ka ngayan. Dili ka takos niini. Now, okay. Ang imo rang mahimo, mao ang pagpasalamat sa kusinero. Og mo pahimos ka sa iyang grasya nga gasa. Ang Dios nagaandam na dito sa langit alang sa matag usa ka natong mga magtutuo. Ug usa ka kumbira nga mas labihan kadako og kamabulokon nga way katandi nini. Ang ato rang himuon maong pagpili sa pagdawat nini. Ang atong bugtong mahimo mao ang pagtuo kang Hesukristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Nasayod si Kristo nga watay sarang mahimo sa pagsuod sa langit. Ug may hinungdan nga siya sa iyang kinabubuton mao'y mihimo sa tanang buhat sa kaluwasan alang kanato. Iyang kabubuton ngang matag usa kanato makapahimos sa mga kayuhan sa iyang nabuhat. Ingon nga dili ta makahimo sa pag-andam sa labing-lami ang putahe sa pagkaon. Mausab nga watay mabuhat aron makanto sa langit. Apan atong maangkon ang gasa ni Ginoong Hesukristo nga makapasud kanato siyang hingpit ug dayo na nga gingarian. Siya lamang ang mibuhat niini. Pinagis pagtuo atong mahimuslan hangtod sa kangturan ang mga kayuhan sa iyang buhat. Yan ang higayon mismo sa atong pagtuo at the moment we believe in Christ. Maangkon ta diha gayod ang mahimayaong mga panalangin sa langit ug ang ikinabuhing walay katapusan. Now, adto ta si kanapulog usa nga bahin. Kung tuuhan ta si Ginoong Hesukristo, iya kitang isud ngadto sa bag-o personal nga relasyon ngadto sa Dios. Ingon nga mga sakop sa iyang harianong panimalay. Ang atong bag-o nga pagkatao pinagi sa pagtuo ta kang Kristo may nakahimong madawat na kita nga sagupon sa Dios sanglit gibayran naman ni Kristo ang bili sa pagsagop kanato. Lumatod pa sa Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Misagop kanato ang Dios ngadto sa iyang panimalay. Apan ang atong kahimtang isip mga anak sa Dios ingon niya na ang pagkabug-os o katinuod sa atong pagkatao pisikal ngadto sa iyang panimalay. Ang Galacia 3:26 nagaingon, pinagis pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa paghihiusan ninyo kang Kristo Jesus. Mga anak sa Dios, harianong panimalay sa Dios, mga manununod sa tanan nga gipanunod ni Kristo. Mao kini ang kabilin. Ingon nga mga Kristiyanon ang atong napanunod pinagi kang Kristo Jesus. Now, gumikan kay kita mga anak naman sa Dios pinagi kang Kristo Jesus. Atong madawat ang daghang mga panalangin dinhi pasyuta ingon man dito sa langit. Galacia 4:7 nagasulti, busa dili na kamo ulipon kundili anak na. Og tungod kay kamo iya ng mga anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. 1 Pedro 1:4 nagaingon, og
panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini dito sa langit alang kaninyo. Now this is the eternal inheritance. Ato ta si kanapulog duha. Bisan pa o kapila kita mahisukamol o mapakyas ingon nga mga magtotoo, dili o dili nagayod matangtang ang atong kaluwasan. Magpabilin gayud kita kanunay nga mga anak sa Dios o mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Ug di nagyud mawa ang atong kaluwasan. Sa diyang pakyason nato ang Dios, ingon nga mga Kristohanon tungod sa atong way paghingaan sa atong mga nabuhat nga mga sala o makadawat kitag litra nga F sa atong report card sa atong pagkamagtotoo, luwas pagyapon kita. Wa kita mabuhat aron palagbuton kita gikan sa team sa Dios. Magapabilin kayo kita kanunay nga mga sakop sa iyang panimalay. Bisag unsa ka daghang higayon o unsa ka grabe nga atong pagkapakyas, aduna kita usa ka timos nga pagkasiguro nga kahimtang diha sa Dios pinaagi kang Kristo. Kini ato ipadayon ugma. Kay muraging tukar na sa ning atong pagkapagaw. Anyway, grasya lang gyapon nakalahutay taniini sa atong paghisgot. Magampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining higayon sa among pagpadayon, pagtuon sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma din ni aron. Kami magapadayon sa among spiritual momentum. Salamat niya among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan na among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.